Nang sa makaya. Manghod, bayron nung tos kuryente ba? 3 mil na. Ano ka bayad ya? Wala. Ay kabala kaya. Ako'y bahala. Kumanda siya. Murag ka ning balaya ni ba? Mao man yung ulan ako na putla to ni Agi oh. Doon ko ni karon. Ayo. Ayo. Atay. Naang mamutulay kuryente. Wala pa mo kwarta ba eh. Ayo. Ay tao ba eh? Sudlog ko ni. Ayo. Tanawa ra oh. Dagang kay butulya dire si. Sige ra inom niya di ka balong bayad kuryente. Utlog ko ng kuryente be. Ah, boss. Basin pwede dili sa nimo putlan be? Sige ra mo yung bayad. Judith na oh. Pagbayad bud mo. Kadali lang boss. Boss, maluoy ka boss. Ay sa siguro kog lista dira boss. Yo pa may kwarta ba? Dili lagi pwede lagi sir kay kung di na ko ni putlan eh, ako ay maputbulan eh. Yung baho ra ko. Pwede 3 days lang. Mangita sa kwarta. Ay lang sa dito lista kay wala jud kuryente kailangan ako kuryente sa trabaho good. Sige ra kay yung 3 days. Wa man ganyan dugay na mga kay ni oh. Pamaaga na boss. Kasi pamaaga dira boss. Boss partial. Dili po pwede. Sa ko ako tagiyan eh. Dito sa opisina pagreklamo. Dili boss ba, ang pasabot na ko ba nga, nalang ko ihatag ni mo talay ba para, ay nasa lista. Promise, bubayad ko 3 days lang, 3 days. Wa ko'y labot. Laman ito hanan, hindi ko madala ng iyo. Sir, basin pwede pa na madala sir. Dili lagi ni pwede lagi. Dili pwede. Ya, kinsa man ang saba dia. Ah, wala mangod. Dili. Amino sa kuya ba? Dili na ka mo putol? Pamino ba? Kinsa man na? Mangod ako. Hangod na. Oh. Hi. Balas sa diri. Yung ko express mo. Sige, ano na lang. Dili ka putlan. Pero, ano ha? Laylas ako sa mangod mo. Ah, sige boss, may problema ka wato ko. Na raman ay. Nang sa makaya. Manghod, bayron nung tos kuryente ba? 3 mil na. Ano ka bayad ya? Wala. Ay kabala kaya. Ako'y bahala. Sige. Kumanda siya. Sa daw?